Change oil na po taanay! Change oil taanay kay buragwa na may ata. Ato New Year, grabe gino, gikan sa Pasko, to New Year. Sige rin yun ako kabutan. Ay! Sus, okay na ba ya? Sige, buto-buto? Mo ni kaon, inom taning kuan butong. Nya, kaon ta kaning buto, buta to gatas para kuan ba, refill. Ah! Lab! Oh, naunsa naman ka, Lab? Ano mo sa mga dili, Lab? Iwag tadi mo. Usa man yung magikuha ang gitikmas-tikmas dira? Mag-refill ko, Lab. Mag-refill na pagka? Wa na'y ata, Lab. Wa na'y mo sidlit. Isa ba napaputuli mo? Ay, ikaw may mamoto na, Lab. Dila, ayan sige, buga-buga dira kay nagana po na imong kuan ron, kusgar pagkalit niya. Oh. Puro pa magluya po. Ah, nagbang ka. Ako challenge nimo. Ano din ako challenge nimo? Kung saan ang mo challenge? Nako challenge nimo. Kay para naka inubay sa imong spaghetti, sa imong lechon, kay musukton niya ka barangay niya ka sa imong gikuha natong kuan. O, di ba ko banok pa barangay ka? Amigam na ko nang lagubas barangay, ano naman na? Bigyan mo kapitan. Yang, bata. Dila ko challenge nimo. Kung saan naman po na? Nay, premyo? Unay premyo, kwarta eh. Pila. Nara, kwarta. Kana! Ha? Nara kay pagkiyat-kiyat. Nalagi ka ng kwarto. Ako man gikuan, kabo mga nga plautag ko sugi ko mukuan. Lo, 2022 na o, yun si pangutang. Di na kayo kumusab. Kausa na lang. Kung saan ang challenge ko? Ako challenge nimo. Oh, kung saan naman po na? Nara ko iswat rin na. Kung saan na? Oh, nakuwag ko na. Kung saan na? Oh, kini. Challenge na ako nimo. Kung saan man na? Kini siyang 100. Oh. 100 kung mahimo na nimo 200 sa usa ka guhit lang. Usara ka guhit. Tagaan ta kwarta. Para na kay bayad sa mga kuan nimo. Matay ka ha? Ay, tinuod siya eh. Dili legit ni siya. Legit na? Oh, 100%, 200% na siya. Be, ambi daan be. Sa challenge mo daw. Kaya basig, ba usay ba mga ako magka-answer ko? Ambi daan. Di mo nang usap. Ah, marugay ka Kaya na. ato karon wala gyud usapan mo, magani usap mo height gani. Ah, sakit. Kanina ba hindi mo ba? So manang ko budlot. Ay, kuan dia. So, Oh, ano ya? oh, Sa okay. mahimo na nimo og 200 na kuan. Matay words, lisod-lisod man nida. Oh, Pero kini. gamiton ako ang iniskuylahan nga. Diba, nag-eskwela mo ka tong Harvard University Oh, in the spirit. Oh, I am graduation man. Ha? I am graduation in my elementary and high school. I'm graduation. Ah, you are graduated, so. Oh. Okay. Ano siya? Usa ka guhit, kung mahimo na nimo og 200, daog ka. Hatag na kung kwarta nimo. Why pagduduwa? Bantay ka, ay gusto ha. Ay, usog. 100 plus 100. Dili pwede plus. Dili pwede eh. Dili Ah, pwede. usara pwede. dyan gagawin. Ang plus, ana man na, cross mo na. Ambidan be. Ha? Ambidan. Ay, ambidan ba? So, ka ba nigurom po ka noon? Oh, alam nga, barokay ka, basig dili mayong ka, pasiyor, bitaw tulab, no, prank, bitaw to, anak ka. Ambidan, Ano? sinigurado na ni. Nagkana, kwartas ng bana, oy. Bagat, taro nga ka Kalagi. Nga, basi helikopteron ta karon. Ah, ako kumadlok, nagkakasupol. Kani, Oh. nga mahimong 200, 200. usara kaguhit. Oh, sara ka guhit. Ah, narna. Oh, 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 ha? Kabalo lagi ka Oh, lang. ha? Ha? Kabalo ka lang, bro. Kabalo mo ka sa kwarta. Abi na lugod akong kwarta lang. Oh, iyong ka, legit ka, oh. Kasi ano man ako alam ni tinuod man kabalo man ka lang. Oh, iyong ka legit ka. Iyong ka legit